Usa ang patay samtang 8 ang nadangat sa Santa Rosa Community Hospital sa Olango Island. Human makakaon og isdang buriring. Ang mga apektadong banay mao ang banay Ibardo nga taga Caubian Island diin tulo kanila mga bata. Gihaya na usab karon ang inahan sa mga managsuon nga nanagat ug nakakuha sa isdang buriring. Ani ang report. Kasamtangan karong nagpaalim sa Santa Rosa Community Hospital sa Olango Island ang managsuong Eugene, Joseph, Jordan ug Junray Ibardo human makasinati ug pagpaminhod sa nagkadiyang bahin sa ilang lawas. Lakip sa nadangat sa Tambalanan ang duha ka mga anak ni Jordan nga sila si Danji, 5 anyos ug Jose Badi, 4 anyos ug ang 9 anyos nilang ig-agaw nga si Jo Marie, anak ni Joseph. Sunod-sunod silang nadangat sa Tambalanan kagahapon sa hapon ug karong adlaw na uli-ulian na ang kabaskog sa ilang panglawas. Gawas lang kang Joseph nga malipong pa kun mubarog. Siya matud pa ang labing daghang nakaon sa isdang buriring. Nagluya ug nagsuka pa usab kaganihang buntag ang 4 anyos nga si Jose Badi, 15 sa tulo ka mga bata siya usab ang labing daghang nakaon. Kani ko si ato gyapon na silang gipang from time to time gi-monitor up to sila gid maka-recover sa ilahang kanang effect sa toxin sa maong kanang buliring. Ang isdang buriring kuha sa managsuon sa ilang pagpangisda kagahapon sa alas 6 sa buntag ug samtang anaa pa sila sa bangka, ang ikatulo sa managsuon nga si Jordan ang nagluto niini. Matud niya, makadaghang higayon na siyang nakaluto ug nakakaon og isdang buriring ug kanunay gayud niya kining tangtangan sa mga ugat-ugat. Apan kagahapon, lakip sa iyang giluto ang bihod sa buriring. Kasagaran ko na ng mga ugat. Nya, ipanguha man to na ako. Ya ang gikuan na nila nga na kuan kato gi kunong bihod. Kato pa man ko na higayon nga nakakuha og bihod ni nga to. Sa pagluto nako. Nakasuway ko kuan ba nga kay nakuha mi atong usak atong dako kayo wa man sa toy bihod. Ana lang ko kay ami ko ganang normal ra ba. Matod sa ilang kamagwangan nga si Eugene, nahukman nilang binlan og linara nga buriring ang ilang inahan sa pag-uli nila sa balay kagahapon gikan ng isda. Gamay ra nga bahin sa isda ang nakaon sa ilang inahan nga si Romana, apan siya ang nakakaon sa bihod. Nakasinati si Romana og pagpaminhod sa lawas ug nagsuka-suka. Ila pa kining gisakay sa motor bangka paingon sa Santa Rosa Community Hospital sa Olango Island kagahapon sa udto, apan gideklarar kining dead on arrival. Ano igor man siya nga suka niya. Pag human og suka niya ni yambar man siya nga. Yambar man siya nga. Di na siya pare kay hindi ako namadas yung lawas. Mato ni Dr. Joel Semblante, Chief of Hospital sa Santa Rosa Community Hospital, nga gikinahanglan gayong limpyuhan og tarong ang isdang buriring sa dili pa kinilutuon ug ilabay ang tanan niining mga internal organs. Posible po na good. Still ang bihod na may mga ugat-ugat na nga ato dagan. No nya we must kanang sa ngana pahimangno or remember nga ang katuyang neurotoxin mo nang gitawag neurotoxin kay tupod na siya dito dagan sa iyang mga kaugatan. So posible to nga ang katong toxin dito ni puyo sa bihod. Isip abag sa lokal nga kagamhanan, gihatagan og tagnapu ka kilong bugas humay ang managsuong Ibardo. Samtang ang ilang inahan, gihaya na karon sa ilang panimay sa Caubian Island. Makadagang higayon ang gipahimangno sa mga health authorities nga kung magluto man gani og isda nga buriring, mas maayong limpyuhan gayud kini sa tanang mga internal organs. Ug kung dili maantigo, mas maayong likayan na lang ang pagkaon niini aron dili mahilo. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.